RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? No kining usa ka lalaki nga taga Cagayan de Oro City. Ang atuman tatampo nagdasingan nga Hari. Recorded by X Thunder Gaming. Thank you! Thank you, ninyo! Thank you! Salamat ninyo. Mabdos na ka? Oh, Harry. Yes! Sa ato ba? Papa na ko! Dali aras panahon no, Hari? Murag kanus ama lang tong nanganak si Rhea. Karon mag 5 anyos na ang inyong anak. Mao lagi ma? Kumusta man mo ni Rhea, nak? Okay naman ma. Nganong nakapangutan na mga na? Oh, walang. Wa pa manggid masundi inyong kamagwangan, good. Aw, lagi ma. Buhon ma. Basi na ana. Paabot lang da. Kuya. Ay. Harry, kapoy ko. Pwede ayaw sa Ron. Ha? Sige. Unsa? Nausap? Oo bay. Uy, Sukad lang nga namin yun, may. Wala mo siya gana, eh. ay. Sige na lang balibot. Wa man kahilain. Awa, masad bay. Sure, ginunong ko na, nga wa. Kay, pero meron mo siyang nasbay. Nya, di sana siya magsigi cellphone. Uy, basig di lang kitingali hilig ang imong asawa ng butanga. Mao sa nagduda na ko, bay. Nya, saan naman lang na? Nga kita mga lalaki, mangita ra kita og kining kapanghungawan sa atong lawas ng kalipay. Sumagod? Ba? Say gani, bay. Hunaw na kong dili maayo. Nga, unsa? Basinog, mauraon niya niyang magtukbod na ko sa pagpakasa. Bay, Hari. Maunahan. Mautani pa ng hit ko nimo kung okay rin nimo. Pwede bag anhila sa puyo si Memar din sa ato? Wag ulit problema na ko, han. Gusto na ni Mus, Mimar. Ano kung budang kwarta kung mangabang pa siya, di ba? Namtay bakanting kwarto din ni Sato. Muna na ipagamit na to niya. Salamat kayo ninyo, Tireya, ha? Kuya Harry? Wa isa pa yan, Mimar. Unsa? Palitan ni mga lingerie si Ria? O bay. Yaman. Basin day ba, maura na kuwang sa mong sex life, di ba? Pasib ganahan siya ba? O ikaw. Suway. Dayo. Ano sa mini? Tanawa na. Abi, Ano sa mani? Oh. Kasexy good ani nga mga underwear. sige sa. Nakaunaw na lang ko day ba nga basing ganahan ka. Ay, seryoso kita, Harry? Gipalitan ko ni mo, ani? Oo. Gano'n day. Wala may angay, uy.
Tingali sa katong bag-o pa ta, okay ra. Pero karon na luod na king tan-awon, uy. Oh, ha? Ako pa nimo no, iuli ni mo kung asa ni mo palita. Kaya di gyud ko mo gamit, ana. Oh, Rhea. Recorded by X Thunder Gaming. Why, Epic? Wa man. Ako may naluoy ni mo, baby. Bay. Ako pa ni mo, no? Mangita na lang kaglaing kapahungawan na ng imong kainit. Unsa? Day, si ate ni mo. Nilakaw man, kuya. Gabi pa ko nuto si mauli. Oh, mau ba? Nakatog na sad si Dodong, kuya. Mayo noon. Ah, ikaw, wala kay klase ron. Wa man, kuya. Aw, nindot day. At least makapahuway ka. Maulagi. Gamay na lang ang agwantahon. Pila na lang gid kabuan o mo-graduate na gid ko. Maayo kay na, Mimar. Nakay gustong isulti? Okay ra mo ni ate, kuya? Oh. Ha? Nganong nakapangutan mo ka na? Feeling man good na ako. Dili mo okay. Okay raman, mi. Doon na lang mga gidagmayng butang dili magkauyon pero madara mag-ayo-ayo. Swerte kayo si ate ni mo, kuya. Mimar. Gwapo ka. Pasensyoso. Unya, buutan pa yun. Day. Kung ako pa'y naasawa ni mo, kuya, no? Lipayon, giti ka permi. Ha? Unsay buot ni mong ipasabot? Ganahan ka. Suwaya na to? Mimar. Teko. Nganong magpaduon mo ka na ko? Ay. Kainit si mong kininawa, kuya. Mimar. Ato tas mo kwarto. Unsa? Naay nahitabo ninyo sa imong sister-in-law? Ubay. Day, binuang. Lagi. Nya, unsa una lang ko na mumapdos to? Aw, kampantim sa kubay nga dili ra. Nga akong gikabalakan. Basin masundan pa. Bayhari. Iyawan ko ganina na. Abli ko di ko pasulon kay gipangayuan kag ID. Maulagi. Nagtuo man gud sila nga minor pa ko. Ginam-ginam. Huy, kuya. Kuya, hinahinay lang. Mabdos ko. Unsa? Mauna, Kuya Harry. Mabdos ko. Magduha na kabuhan nga wa ko doawas akong binuwang sakit. Mauto nga nakadesisyon ko magpalit ko og pregnancy test. Og positive. Mabdos kit ko. Binuo ko. Nakita ang ina kong pregnancy test sa imong kwarto. Oh. Saman magdos ka? Kinsay amahan? Rhea. Ngano ni? Nakita nila kong pregnancy test yung kwarto. O positive. Sa ato pa mabdos siya. Oh. Tugaan! Kinsay amahan? Wa ka makailate.
Unsa? Ugwa na siya, te. Dili siya mubarog sa akong anak. Mem, Sa ni na ako, te. Kinipatol ko sa tao nga minyo. Ginoo ko. Minyo ang lalaki nga nakapamabdos ni mo. Oh, te. Ginoo ko, Mimar. Asa man ikaw ni mo gibutang imong utok ka ni patol makaglalaking minyo. Sorry, te. Sorry. Memar, sorry. Nga wa ko'y nahimo. Nakasabot ko, Kuya Hari. Kung buto na unaon, sa masaginin akong tanan. Kung wa pati katintala, dili unta di mahitabo. Memar, Ayaw ko ganaon na Kaya na ako akong kaugalingon. Mangita na akong paagi. unsa? No. Mutabang ka kutob sa kumahimo. Kuya, Pangitaan tani paagi, Memar. Wa na dinis, Mimar. Unsa? Wa na sa diya mga butang. Nanawag sa ko nila mama ganina. Wa daw mo ulit dito sa amo. Oh. Si Mimar nag-text. Ate Ria, ayaw kabalakan ako. Maukir ako. Nara ko'y kailaron nga anda mo tabang na ako, ti. Ayaw na lang magkabalakan ako. Magpakita raw niya ako puhunin niyo kung andam na ko. Og sorry kayo sa kong napuhat. Nakonsensya kay ko sa nahitabo sa manghod sa kong asawa. Kay bisan unsaon, sadaan mo gud gihapon ko. Pero bisag unsaon ako paghuna-una, dili na ko kayang muangkon sa kong asawa bahin sa nahitabo namo siya manghod. Lisod, tungod kay dili sa dako kaya nga mawa siya nako. Karon, mag-usa na katuig, sukad sa nahitabo ug hangtod karon, nagpabili ning tinaguan namong duha sa manghod sa kong asawa. Ug wa sa ko mahibaw kung asa na siya karon. Pero nakasiguro kong nanganak na siya. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kadto mga higalang kaagi ni Harry nga taga Cagayan de Oro City uban sa awit ngayon kapangayo awit nga nagkalahan yesterday. Ang mong kaagi gibuhatan no do sa radyo ni Jelly Haka ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw kinasingkasing ko gidapit sa papeda. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tuluminawan handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handun sa sunod kayon, tagang salamat sa inyong pagpamilya.